Pastilan. Wala. Lah, nagduwa na lagi na sila bay. Medyo ko na lagi paabot ba. Karon pa naabot oh. Dugay kayo. Ay nila kapil. Ah, sige lang, kabalos lang ko ninyo do. Psst! Uy! Dagan koy. Sus, asan to kung mga kauban og taxi bay? Hapon na, wa gyapon naabot. Bantay lang yung maabot to sila, panghutdon gyud ako ilang mga kwarta. Sus, naras damula ko. Dali na diri. Okoy, pagulat dira kay pildihon lagi ta ka. Sus, dugayan yung kini si Damula ko. Alas 5 na sa hapon no, magabin ata unsa na to pagdulag taxi ani. Ana ni mo yoyo ko eh. Na naman ko sa magipaabot nimo dira, dula na ta. Dula na ta. Dula na ta na pila ra ni kwarta nimo diha. Daw bay? 30? Ah, pwede na ni. Sige, dula na ta. Hutdon ako na. Basta na. O disay ta, disay gabi na. O sige manong. Uy, tunga ako ah. Uy, tunga sa ako ah. Ako na. Ah, sige, sige. Wala. Sayang ah. Ako na po. Bargit. Purot bargit niya ha. Kuha na tanan. Aglas gawa hawdan di ko eh. Tanawa. Purot bargit ha. Mao na akong ingon nga hutdon ako na imong kwarta. Lah, nagduwa na lagi na sila bay. Medyo ko na lagi paabot ba. Oh, nganong karon pa man ka nga hapon na. Bitaw, karon pa naabot oh. Dugay kayo. Ay nila kapil. Ah, di mo apil. Grabe po ni sila. Di mo ko papilon bay. Ala, pauli na lang dito. Di mo gyapon ka kabalo. Huwag mo gyapon kay labot. Ah, sige lang, kabalos lang ko ninyo do. Shota ni kay, kay Ah, hapon sige, na. suot na. Sige, kapit sa mga ngit. O mano sab. Ah, tunga na po diya oh. Oh, tunga ko ha. Bantay karon. Pastilan. Wala. Wala. Ko. Ako na po. Oh, yes, bargit asan. Ay, awasa ni pildi ko bay. Uy! Patay koy. Dagan koy. Hala, pulis. Dagan koy. Uy, tura nanagan. Uy. Di tayo mapapil ha. It's a prank! Tura, kalami, sinsiyo, sinsiyo. Easy money.